Yung salamat, Mr. Moderator. Una sa tanan akong gipasalamatan ang tanan nga mga viewers sa akong Facebook Live ug sa tanan ako nga mga kaigalaan ug mga tigsunan ug sa tanan nga mga 3E media debater sila si Pichil Pindilio, akong amigo, nakakaroon mga higalang mga tigsunan ug mayngon man sa akong magatwang si Paula Lima ug sa akong amigo nga gwapo, Bro Carlo Badinas. So ang tema mga higalak mga kaigsunan na among gikasabutan, di palang dugay gibasa sa moderator nga pamatud-an ko nga ang mga mahugaw mananap sa daang tugon, hugaw lang gihapon hangtod sa bagong tugon. Ako lang klaruhon kay ako may affirmative, ako may magpamatuod sa tema. Basin bayaw pangitaon sa akong katbang nga asa man mabasa ang pulong hugaw lang gihapon. Kining word nga hugaw lang gihapon, buti pasabot nga mabasa sa bagong tugon, mabasa ko na ko ngadto sa daang tugon na ang mga mahugaw mananap, hugaw lang gihapon. Diba si pangitaan ko niya, mabasa ba ang pulong hugaw lang gihapon? Dili na mo ipasabot sa akong tema. Ang hanay sa akong tema na mabasa sa daan, unya mabasa ko sa bagong tugon na ang hugaw mga mananap, hugaw lang gihapon, sumala sa Biblia o mga referensya. Sa di pa na po padayunan ang pagpahayag mga higalag mga kaigsunan, kay kabahin ni sa ako nga pagpamatuod, nagingon din niya ang Roma Kapitulo 3, versikulo 2, nagingon, much in every way, first of all, the Jews have been entrusted with the very words of God. Ato kinumduman nga una sa tanan, na ang pulong sa Dios dito ni gipiyal sa mga Hudiyo. Wag gidiskuti dinhi nga ang pulong sa Dios gipiyal ngadtos mga Katoliko. Wa gyud mga higala kundi ang pulong sa Dios diin una gipiyal didto gipiyal sa mga Hudiyo. Ug tungod niining mga butanga ang kaluwasan mga higala ug mga kaigsunan atong tanawon ang pulong sa Dios version. Ingon dinhi sa Juan Kapitulo 4 versikulo 22 ingon, kamo mga Samarianhon, wala gayud kamo makaila kung kinsa ang inyong ginasimba. Apan kami nga mga Hudiyo nakaila sa among ginasimba, kay pinaagi kanamo, luwason sa Dios ang mga tawo. Dito sa Dios gipiyal ang iyang mga pulong unang-una, ngadtos mga Hudiyo, kay pinaagi di ay sa mga Hudiyo, luwason sa Dios ang tanang mga tawo, sumala sa Biblia mga higala mga kaigsunan. Unay hinungdan nga ang mga Hudiyo nga gipiyalan sa pulong sa Dios kay pinaagis mga Hudiyo, luwason sa Dios ang mga tawo, gisugo niya ang mga Hudiyo. Kinsay gisugo unang-una? Ang mga Hudiyo. Atong mabasa sa Mateo 28:19-20 nga panglakaw kamo, wag ilain gisugo niya. Ang unang gisugo sa Dios, ang unang gipayalan sa Dios sa iyahang mga pulong, wa gilain ang mga Hudiyo. Unya, ang mga Hudiyo ra pud ang iyang gisugo nga panglakaw kamo o tudloi sila sa tanan nga gisugo ko kaninyo. Ug sa ilang pagpanglakaw nga higala mga kaigsunan, siyempre ang Dios unang-una nga nagpiyal sa iyang pulong ngadtos mga Hudiyo, wa man to magsugo nga ang baboy ipakaon sa mga Hudiyo. Wa po magsugo ang Diyos na sa inyo nga pagpanglakaw, tuwali ang mga tao nga ang mababoy, ang mga hugaw mananap, ipakauna. Huwag yun magsugo ang Diyos. Higala o mga kaigsunan sa ilang nga pagpanglakaw, kundili, nagpahimangno ang Diyos, ngadtos mga Hudiyo, nga tudloi sila sa tanan nga gisugo to kaninyo. O atong hinugduman, nga wag yun magsugo ang Diyos ngadtos Hudiyo, nga ang baboy, ang mga mahugaw mananap, ipakaon, sumala sa Biblia o mga referensya. Huwag yun na mabasa mga higala o mga kaigsunan. O sa ilang nga pagpanglakaw, kita nga mga hintil, nakaampit sa bahandianong kinabuhi sa mga Hudiyo. Atong tanahon, dinhi sa kinini ang Roma Kapitulo 11, versikulo 17, dinhi sa maayong balita Biblia, nagingon dinhi, ang ubang mga sanga sa dili ihalas nga kahoy olibo, giputol o gisumpay niini ang sanga sa ihalas nga kahoy olibo. Kamong dili Hudiyo sama sa ihalas nga olibo o nabatunan ninyo karon ang kalig-on
o ang bahandianong kinabuhi sa mga Hudiyo. Tanawa sa ilang pagpanglakaw ang Dios nagpahimangno, nagputlo ngadtos mga Hudiyo nga tudloi sila sa tanan nga gisugo ko kaninyo. Ug tungod niining mga butanga, kita di ay dili mga Hudiyo nakaapit sa bahandianong kinabuhi sa mga Hudiyo. Higala og mga kaigsunan kay nganuman usbon ko ang Dios wa gyud magsugo, wala magpahimangno ngadtos mga Hudiyo nga tudloi ang tanang katawan sa pagsupak sa akong balaod. Unya atong hinumduman nga balaod na daan sa Dios ngadtos mga Hudiyo na iyang gisugo sa pagpanglakaw nga ang baboy dili gyud na ipakaon, ang mga mahugaw mananap dili gyud na ipakaon. Sumala sa Biblia o mga referensya higala og mga kaigsunan ato pagyumdungagan tungod kay nakaambit ta sa bahandianong kinabuhi sa mga Hudiyo. Ingon dinhi ang Efeso kapitulo 2 versikulo 19, ingon dinhi, dusa kamong dili mga Hudiyo, dili na langyaw o mga tumuduong, kundili mga katigulungsod na sa katawhan sa Dios o mga sakop na sa iyang banay. Tungod sa ilang pagpanglakaw o gipahimangnuan sila sa Dios nga tudloi sila sa tanan nga gisugo ko kaninyo. Apil baya ang baboy nga gisugo sa Dios ngadtos mga Hudiyo nga hugaw na dili na ipakaon. Sumala sa Biblia higala og mga kaigsuonan. Mauna nga kitang dili Hudiyo nakaambit sa mga bahandianong kinabuhi sa mga Hudiyo tungod kay gisugo sila sa Dios nga tudluan ang tanang katawan. Sumala pa sa Biblia kung magisgot gani og katawhan wala ni gipili Hudiyo, Kristiyano, sa may imuha nga nationality higala og mga kaigsunan. As long as katawhan ka sa Dios, wa gipili ikaw patudluan sa kalainan sa hugaw o dili hugaw higala og mga kaigsunan. Atong balikan nga kitang dili Hudiyo nakaambit sa bandianong kinabuhi sa mga Hudiyo. Buti pa sabot nga ug unsay pagpulunan sa mga Hudiyo mao'y pagpulunan sa mga tao nga gipanudluan higala og mga kaigsunan. Sumala sa Biblia ingon dinhiyo Ezekiel 44:23, ingon dinhi, tudluan nila ang mga tao sa kalainan, sa balaan ug sa dili balaan, ug sa kalainan sa hinlo ug sa dili hinlo. Kinsay patudluan? Ang katawhan sa Dios. Gawas lang mo ingon ang akong kaatba nga katawhan ko siyawa, adi naging ko mangutana niya kung nganong di siya magpatudlo unsay hugaw ug dili hugaw. Kay sumala pas Biblia, tudluan ang akong mga katawhan sa ilang pagpanglakaw, patudluan di ay ang katawhan sa Dios sa kalainan, sa hugaw o dili hugaw higala og mga kaigsuonan. Sumala pa sa Biblia gani kung atong makita sa wala pa ang Dios maghatag og balaod ngadto kang Moses, daan na siyang bideklarar sa Biblia ngadto pas panahon ni Noah nga dunay mga mahugaw mananap ipasulod sa arka. Si Noah dili to Hudiyo, mga higala og mga kaigsunan. Ug unya sumala pa dinhi nga ang Dios naghimo og balaod sa mahugaw mga mananap. Atong tanawon be dinhi sa Levitico kapitulo 11 versikulo 46 o 47. Ingon dinhi Levitico 11 46 o 47, ingon dinhi, mao kini ang balaod mahitungod sa mga mananap ug sa mga langgang ug sa tanang mga binuhat nga naglihok sa katubigan ug nagagamang sa yuta, aron kamo makaila sa hugaw ug sa malinis sa mga mananap nga mahimong kanon ninyo ug sa dili ninyo angay kanon. Ang Dios ni ay naghimo na og balaod taliwala sa mga mananap nga ipakaon o dili ipakaon higala og mga kaigsuonan. Ug atong tanawon kung unsang mga mananapa ang nabutang sa mga mananap na dili ipakaon. Ingon ang Levitico 11:29-30, mao kining mga mananapa ang nagakamang sa yuta na hugaw alang kaninyo, ang milo, ang ilaga. Gawas lagmingon ang akong amigo ron Brad nga Brad, kinini ang milo Brad hinlo naman na, ang ilaga Brad hinlo naman na, ang buhaya Brad hinlo naman na. Makatabla gini siya nako ron mga higalag mga kaigsunan. Pero kung kaning mga butanga di ini mabasa ug ako ning mabasa nga nagpabiling hugaw sa bag-ong tugon, ang akong higala
ambot na lang ug asa ni siyang basa ni ron. Ingon din ang milo, ang ilaga, ang nagkalaing-laing matang sa halo, ang tupo, ang buaya, ang talukto, ang ibid ug ang kamilyon. Mao kini silang hugaw alang kaninyo. Tanawa ang buaya, talukto, ibid, hugaw ni higala og mga kaigsunan sumala sa Biblia. Dili sumala sa kapitulo laway, bersikulo dila. O kining mga butanga ang tema ako nang napamatud-an. Nabasa naman ako sa daang tugon nga dunay mga mahugawng mananap. Ang problema ko gani sa akong kaatbang ron, magpaabot ra ko sa iyang pangutana kung asa ba mabasa sa bagong tugon kung ang hugaw mananap sa daan, hugaw lang maghihapon sa bagong tugon. Kanang pangutana ha, ako nang paabuton unya, kay ay na ko mo pagawas og bersikulo kung mangutana siya ana higala og mga kaigsunan. Antos-antos lang usan siya diharon sa iyang mga pangutana. Ato pag yung dungagan, kung sa pa may nabilong sa hugaw mananap, dahil lami kayo dahil lami kayo sa mga tao na hingaon. Ingon din ingon din Levitico 11:7-8. Ang baboy, bisang tuod kung bikas ang kuko ni ini, dili man kini mo usap. Busa hugaw kini alang kaninyo. Ayaw kamo pagkaon sa karne ni ining mga mananapa, ni muhigab sa ilang patayng lawas, kay hugaw man sila alang kaninyo. Kining baboy, ilaga, milo, buaya, dito ni bilong sa mga mananap nga hugaw o dili ipakaon sa mga katawhan sa Dios sumala sa Biblia. Atong bantayan ha, Efeso 2:19, nga kamo dili na mga Hudiyo, wala na yung mga dumuluong, ang tanan na hisakop na sa banay sa Dios. Ang tanang banay sa Dios, wag yung banay sa Dios nga mukaon ining mahugaw mga mananap, higala og mga kaigsuunan sumala sa gitudlo sa Biblia. Gawas og maghinugawan ta, bisag nasayon kita nga kanahugaw unya maghinugawan ta, apoy di ka mukauna na kay naghinugawan man ka. Pero kung dawato nimo ang tudlo sa Biblia, dawato nimo ang pagpahimangno sa Dios nga kining mga mananapa hugaw o dili ipakaon, kung ikaw dili gahi og ulo, musunod gyud ka higala og mga kaigsuunan sumala pa sa Biblia. Ato pagay padayunan, dunay bersikulo dinhi sa The Power New Testament, pinadayag kapitulo 18, pinadayag 18, versikulo 2, ingon and he cried out in a strong voice saying, she has fallen, Babylon the Great has fallen, and she has become a dwelling place of demons and a prison of every unclean spirit and a prison of every unclean bird and a prison of every unclean and hated beast. Tanawa bisan pa man ang katapusang libro sa Biblia, naghisgyud ni mga higala o mga kaigsunan o mga mahugaw mananap sumala pa sa Biblia. Maghisgod gani kanan, tingon reo, and a prison of every unclean and hated beast. Tulong tanan ng mga mananap. Kining mga tutanga, nabasa ni sa daang tugon, higala og mga kaigsunan, nga ang Dios naghimo og dulumtanan dili ipakaon nga mga mananap hugaw. O kining mga butanga ipatudlo ngadtos mga katawhan sa Dios. Pero kung ang akong higala moingon siya nga di siya katawhan sa Dios, adi na lang kung mangutana siya ngano mukaon siya niining mga mahugaw mananap sumala pa sa Biblia, mga higala ug mga kaigsunan. Pero ang mga katawhan sa Dios kinahanglan gyud nga tudluan ug unsay hugaw ug dili hugaw. Ang mga katawhan sa Dios tudluan gyud ug unsay ipakaon ug dili ipakaon sumala sa Biblia, mga higala ug mga kaigsunan. Ug dining mga orasa, ang tema ako nang napamatud-an nga ang mga mahugaw mananap sa daang tugon hugaw lang gihapon sa bag-ong tugon sumala sa Biblia ug mga referensya. Ang dako nga pangutana mga higala ug mga kaigsunan kay ang akong kaatbang magkakita baka ni siya og teksto ron sa Biblia letra por letra nga ang Dios nagsugo ngadtos iyang mga katawhan
nga pakanon og hugaw mga mananap, pakanon og baboy, pakanon og tiki, pakanon og tuko, pakanon og ilaga, pakanon og milo, pakanon og buaya. Kay kanang mga butanga maunay paabuton ako nga mugawas sa iyang baba aron nga makatabla ang akong pinangga nga katbang mga higalaw mga kaigsunan. Nagingon ang Isaiah 66 kinasing Actos 17 nga ang silutan sa Dios pinaagi sa kalayo ang mga nagkaon o mga mahugaw mananap, mga dulumtanan, apil ang baboy. Sunugon sa Dios kano sa iya nga pagbalik mga higalaw mga kaigsuunan. Sunugon gid na sa Dios. Mao na nga hinay-hinayin na nag-undang ninyo ang pagkaon og mga mahugaw mananap sama sa baboy kay ang Dios nagsaad nga ang tao nga mukaon nga maabtan sa Dios sa iya nga pagbalik pagasunugon higala og mga kaigsunan. Mingon siya, sunugon brad, sunugon des kalayo, lain sa kay ikaligo nimo ng kalayo, natay kalayo para kaligo, nga ang kalayo para sunog bang yun na. Kinsay sunugon kadtong nagkaon og dulumtanan, kadtong nagkaon og mga mahugaw mananap sumala sa Biblia mga higala og mga kaigsunan. Og niining kahaponon kamo na sayod na nga ang tima ako nang napamatudan nga ang mga mahugaw mananap sa daang tugon hugaw lang yun gihapon sa bag-ong tugon sumala sa Biblia o mga referensya mga higalaw mga kaigsunan o ang akong kantang ako nang pabuton ang iyang mga pangutana. Okay, salamat sa pagbabarog sa atong igsoon atong hatagan sa masipag pagpak ang atong affirmative side, Brother Ralph Lot Chavez. O pero mga igsoon sa walay langan ato nang isunod ang cross-examination nga magikan sa affirmative side atong sugaton sa masipag pagpak, Brother Paul San Pablo Alima. So sa 6 minutos, time start now. Mr. Lot Chavez, andam ka na ba nga gisakon? Andam na ko nga ugisa ni Robert Paul. Mr. Lot Chavez, kanang mananap na imong isgutan, by virtue of creation, hugaw na o dili? Yes or no? Ba? Okay, sumala sa Biblia. O, ako gitong gibasa karon, wala ka na minaw. Objection, Mr. Moderator. Counter objection, Mr. Moderator. I have 1 minute to clarify my answer, Mr. Moderator. Na may nakauna o objection, Bro Ralph. Sige, Mr. Ato Moderator. sang entertaino no usa ka objection sa Pikas. Dayon counter niya ako nalitimong mga. Sige. Mr. Moderator. Ang akong pangutan na Mr. Moderator is categorical. Kanang mananap ba nga iyang isgutan by virtue of creation, hugaw na o dili? Okay, Yes objection, or no? Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Counter objection. Okay, counter objection. Okay. So, may Ang iyang counter ba? pangutana by virtue of creation. Ako nang gibasa dito nga by virtue man of creation o dili as long as ang Dios naghimo og balaod sa mga mananap nga ipakaon o dili ipakaon. Ug ang bilong sa mga mananap nga ipakaon, wa gyud malabot ang baboy diha. Kay dito na nabilong sa mananap nga dili ipakaon, talok to, ibit to ko, gawas o mukaon na kag. Moderator's time, rolling sa kubro. Anay, para mahapsay ato, para masakta sa mga tao. Ang pangutana bro, by virtue of creation. Yes, Mr. Moderator. So, tubagal ang napita, Okay. yes or no, na yun, qualify. Okay, Mr. Moderator, ako nang nibasa diha sa Levitico 11:46-47. Objection, Mr. Moderator. Wag Counter yun objection, po, Mr. Moderator. Pangutana og naabay mabasa ako pangutana categorical and according to our rule, one of our rules, pag categorical ang question, tupagon na yes or no. Okay, tubag Mr. Moderator. Ay, sa kadali bro, balikon na to, na may gibutang diri bro, nga kinahanglan jud nga tubagon ang categorical. So you need to answer yes or no, then Okay, qualify. Mr. Moderator, yes. Ato mabasa. Kaya nga naman, I have 1 minute, Brad Paul. Atong tanaw, Levitico 11:46-47, nga ang Dios naghimo og balaod sa mga mananap nga ipakaon o dili ipakaon. Muna'y naa sa kong tema. Unya, ang baboy o uban pang mga mahugaw mananap sumala sa gibasa
dili gyud na ipakaon na aragid nimo og mukaon ka. Sunod Okay. pangutana. So ang imong tubag sa akong categorical nga by virtue of creation kanang mananapa hugaw. Ang imong tubag, yes. Okay. Karon sa Genesis 1:24-25 during sa creation unsa may giingon sa Dios sa dang iyang gihimo ang mananap, miingon ba siya nga dunay hugaw o miingon siya nga maayo? Tubag. Multiple choice. Wagin magingon ang Dios diha nga ang baboy dili hugaw. Sumala sa creation. Wagin mabasa Objection, Mr. Objection, Moderator. Mr. Moderator. Ako pangutana diha sa Genesis 1:24-25 during sa pag-create sa Ginoo na ng mga hayop nga imong giingon, unsa may giingon sa Ginoo? Tubag. Unsa may iyang gipahayag? Miingon siya kini kini nga dunay hugaw o miingon siya nga maayo? Okay. Asa man sa duha Tubag, ang Mr. pilipot Moderator. sa Dios during sa creation? Tubag. Ang Dios wa lagi magingon diha nga ang baboy dili hugaw. Sumala ana. Unya akong gibasa ka ganina napot magaginesis. Na akong tubag ang akong gigamit di alas Levitico 11:46-47 na ang Dios naghimo og balaod sa hugaw manap og dili hugaw. Sumala sa mabasa. Unya ako nang nabuasa na ang buhaya, ang tiki, ang tuko, ang baboy hugaw nga mananap og dili ipakaon sa mga katawhan sa Dios. Sumala sa Biblia. Moderator's time, ang pangutana atong iklaro bro before ka mo qualify. So ay lagi kalimti bro ang ayang categorical nga duha ang pilian nimo. Okay, Mr. Moderator. Ano man yung Mr. Moderator, ako na clarify. Isa ka dali, patiwasan sa kanya before ka musulti. Okay? Ang punto bro, ang iyang pangutana, giingon ba dito nga maayo or hugaw? So, ini bro, ipapili niyo, asa giingon dire. O Okay. kaya alam na pita, there, qualify. Sige. Mr. Moderator, ang akong gigamit kaganina, sumala sa Levitico 11:46-47. Objection, Ay, basa, Mr. ay, basa. Moderator, pwede yung layuan na Ay, basa. iyong tubagan. Tupag man Akong tupag pangutan man na ako. mauna Akong pangutan na diha ba sa creation kami tubag ka naman nga hugaw. Okay. Isundan ta ka. Genesis 1:24-25 sa pag-create sa Ginoo na nang mananap nga imong giisgutan unsa may giingon sa Ginoo. Miingon ba siya nga dunay hugaw o miingon siya nga maayo? Multiple choice. Okay, tubag, Asa sa tubag, duha ang Mr. giingon sa Moderator. Ginoo? Oh, pag-ingon sa Dios nga ang tanang butang maayo, wa magpasabot nga wa nay hugaw. Sabtong day nimo nga maayo niya wa nay hugaw. Sa pag-ingon sa Dios nga maayo ang tanang butang, apil na diha ang hugaw na dili ipakaon sa mga katawhan sa Dios. Kay ang tanang butang nga gihimo sa Dios, dunay katuyuan. Ay pag ayaw sabta nga pag-ingon sa Dios maayo, wa nay hugaw. Kay pag-ingon sa Dios nga maayo, doon na pa'y balaod giyang gihimo na ang Dios naghimo og balaod sa mga mananap na ipakaon o dili ipakaon sumala sa Biblia. Sabtong day nimo nga maayo unya ano nimo tanan? Okay. Sunod pangutan na. Sa pag-ingon sa Dios sa iyang paglalang sa mananap nga maayo, wala siya mag-ingon kadunay hugaw. Okay. Sa virtue of creation. Okay, Mr. Moderator, nagkalayo naman hinuong ka sa akong gisgutan. Pag-ingon lagi sa Dios nga maayo, wa magpasabot na wala nay hugaw. Kaya naman ang tanang butang, hugaw og hinlo, dunay purpose ang Dios nganong iya nang gihimo. Pag-ingon sa Dios nga maayo, ayaw sabta nga kanon nimo tanang butang. Kanang panganod, butang man na. Kanang kahoy, butang man na, maayo na, kanon po na nimo. Okay, so mora to, gitubag na nimo nga maayo. Sunod pangutan na, maayo mananap. lagi. Sa Ako unang lang Timoteo. i-clarify na ko. Sa unang maayo Timoteo. lagi, pero ayaw sabta nga wala na ibutang nga hugaw. Sa unang Timoteo, Kapitulo 4, versikulo 4 ug 5. Nag-ingon man din, kay giuyon na naman nimo nga maayo ang tanang nga gihimo sa Ginoo laki patong mananap. Dili Objection, Mr. Moderator. Sa may objection. Maayo lagi, pero ayaw sabta nga wala na ibutang hugaw. Ni object magaw sa may objection mo. Ang akong objection, Mr. Moderator, kaya man kong inon nga, uyo naman ka maayo. Katiging katurikal man mo. Gitupag lang po tagaw tinaro nga, maayo lagi, pero ayaw sabta nga diha sa maayo, walay butang nga hugaw. Kay sumalas Biblia. Okay. Natubag naman na nahuman na napita na ay following question. So Brad Paul, o niya, ang imong objection,
not in line sa iyang last na question. Okay, Mr. Moderator. Object ka. Ako lang sa iyang i-clarify, last Mr. na- Moderator. Isa ko dali, nag-story pa ko. I-object ka sa iyang pangutana sa last niyang pangutana sa Genesis 1:24, which is not in line ang imong objection sa pagko niyang pangutana. Yes. Huma na to, ayaw nag-object sa nahumana. Okay. Object karon sa iyang present na question. Sige, Mr. Moderator. Niuyo na siya lagi nga maayo ang gibuhat sa Ginoo. Kung nagisundan ako siya, kay maayo man ang gibuhat sa Ginoo, gisundan ka unang Timoteo 4:4-5. Maayo ang gibuhat sa Dios kung dawato nimo kini uban ang pagpasalamat kay gihinluan kini pinaagi sa pulong sa Dios og pagampo ang pangutana. So pako nimo ni dili. Ikaw mo'y nisupak anak, kay wa ka kasabot sa imong gibasa. Kaya uyon ko nga ang Diyos doon ay ginluan, pero dili mananap, tao mo'y ginluan. Naaba dinhi ang tanan nga gibuhat man sa Dios. Na ako, apil man Dayon, iyon naman dinhi nga kung imo ning dawaton uban ang pagpasalamat gihinluan kini. Okay. Unsa may gihinluan? Okay, tubag. Ang hugaw o limpyo. Ang nahugawan, mo'y ginluan. So sa ato pa mabasa man diya gihinluan o yun ka nga Tubag. gihinluan. Ang nahugawan, Ang nahugawan. I have 1 minute to clarify lagi. Uyon lagi ko, nga ang nahugawan, ginluan, kinsay nahugawan, kadtong mga tao ba nga sama ni musika o baboy, ginluan ang taka sa Dios, ay napagkaon og hugaw. Kaya ang ginluan sa Dios, ang tao, dili ang manana. Okay. Sa pag-ingon nimo nga ang nahugawan gihinluan, nagsulti ang tinuod o nabakat? Ang nagsulti og tinuod ako, ikaw mo'y namakak. Sa imong pagsulti tinuod, wa gyud ka mamakak. Wala lagi ko gihinluan, mamakak. Kaya ang hugaw ginluan sa mo'y Dios, gihinluan. ang nahugawan. Lahi man ang hugaw o nahugawan, ang hugaw, hugaw yun na. Ang nahugawan, hinlo na siya, pero nahugawan lang. Sumala dinhi sa akong gibasa kay gihinluan kini pinaagi sa pulong sa Dios ug sa pagampo. Kung Okay. mukaon mig baboy Oh. by virtue of creation nga maayo magampo mi sumala sa gibasa gihinluan naman pinaagi sa pulong sa pagampo. So pagkadili. Objection, Mr. Moderator. Wagi baboy anang teksto nga imong gibasa, imor na gidungagan. Ayaw dungagi. Wagi na mag-isko to baboy. Pero kung gaong kang baboy, membro ka sa sunog, Isaiah 66, kinisingag 2:17. Ayaw dungagi ang bersikulo kay ang bersikulo, walay baboy nga imong kaunon ug imong pasalamatan. Ang gisgutan niya ang maayo lang. Katong maayo nga gitugot sa Ginoo, dili katong maayo nga hugaw. Mitubag ka na kaganina nga maayo ang tanang gibuhat sa Dios. Dayon ang baboy kinsa man niya nagbuhat? Tubag, maayo lagi ang gihimo sa Dios, pero ayaw sabta nga diha sa maayo nga gihimo sa Dios, wala na'y hugaw. Kaya nga naman, hugaw o dili, dunay purpose ang Dios nganong iya nang gihimo, maunang maayo. Pero para nimo, nara nimo bukaong ka o magpasunog ka. Kay giangko naman nimo nga ang baboy binuhat sa Ginoo, ang binuhat sa Ginoo maayo. Kung ang binuhat sa Ginoo nga maayo, imo ning pasalamatan matud sa Biblia. Kay gihinluan naman kini pinaagi sa pulong sa pagampo. So makon ba nimo daga siguro? Tubag, subak lagi ko nimo, kay nga naman, diha sa maayo nga ipakaon, kay sabot maguni mo basta maayo, apilo nimo ang baboy nga ipakaon. Diha sa tanang maayo og ipakaon, way labot ang baboy kay ang baboy dito nabutang sa dili ipakaon og dulumtanan. Og mukaon kag dulumtanan, Isaiah 66, 15:17, magpasunog ka, sunugon gyud ka. Unang undangin na. Okay. So kay miuyon ka naman nga kung pasalamatan nimo ang butang maayo nga gihimo sa Ginoo, gihinluan na kini. Okay. Pinaagi sa pagpasalamat. Kadto bang imong paghinluan nagsulti ang tinuod ato na makag. Ang butang maayo nako, kay nangutan naman ka nako, ang butang maayo nako o pasalamatan kadtong hinlo dili ang hugaw. Naunsa naman akong katbang oy. Ang butang nga maayo para nako, kay nangutan na naman ka nako. Kadtong baka, kandi mo to'y pagkaon. Ayaw pila ng baboy, tiki, toko, buaya. Kay butang na nga dulumtanan o dili ipakaon, di na makaayo nimo. Unsa may mabasa dinhi sa unang Timoteo ang tanan o ang hinlo ra Okay. gistudan.
tanan nga hinlo. Naabay mabasa rin ka na hinlo. Tanan nga hinlo kay Basahan pagkaon daw. isutan niya. Isay moderator. Objection, Mr. Kung Director. mabasa ba ni mo diha sa unang Timoteo 4:4 nga ang tanan nga hinlo nga maayo? Ang unang Kaya Timoteo. niingon mababasa ang tanan Okay. hinlo. Tiwasaw pa sa Ay, kanunong sa tres. Nag-ismut na pagkaon. Bro, stop. Once nga na mo object, please stop. Okay? So, ang objection ni Brad Paul, mabasa ba diha nga ang tanan diha sa unang Timoteo 4, ang tanan gihiloan ang maayo ra. So, ni nangutana si Brad Paul ani base sa imong gitubag, base sa unang Timoteo 4:4, mabasa ba diha nga gihinluan na ang gihinluan na diha ang tanan rang maayo. Nag-ismut pa ko ng bersikulo ang Mr. Moderator 4:1 ngagtos 4 So, sa o content. pagkaon. So, sa may Ang content pagkaon diha, ang pagkaon gani kung mag-ismut kag pagkaon sa Bible concept, ang pagkaon kadto tong hinlo. Way labot baboy diha, Mr. Moderator. So please revise your question, Brad Paul. Miuyo Huwag na na siya mag-ismut Mr. baboy. Moderator nga ang mga mananap gibuhat sa Ginoo nga maayo. Dayon ako siyang gisundan sa unang Timoteo 4:4 nga maayo ang tanan nga gibuhat sa Ginoo. Mingon man siya nga ang maayo lang daw din kadto lang mga limpyo. Unsa may mabasa din Objection, Naabay, objection, giingon Mr. din nga Moderator. specific lang kadto lang giingon sa Objection, Leviticus Mr. nga Moderator. maayo o tanan nga gihimo sa Ginoo maayo. Objection. Mo lagi ni. Gibalik na po niya, Mr. Let me Moderator. clarify, nadunggan sa mga tao nga mitubag man kagalingan Yes. tubag ka nga Yes. ang diha sa unang Timoteo 4:4 ang gihinluan diha kadto rang maayo. Mo to gisundan ka ni Brad Paul. Okay. So you are obliged to answer his question. Okay, Mr. So, Moderator. please repeat to sa maong pangutana dayon. Iklaro sad ang imong Okay. sa imong objection. Mr. Lot Chavez, unsaon man paghinlo sa butang hinlo na. Okay. Okay, itong itubag kunin mo. Nga ang gihinluan, kadtong nahugawan. Ang baboy nga man na nahugawi, hugaw magyuda, hug 14:4, walay makakuha butang na hugaw, gikan sa hinlo. Kaya nga naman, kisiparit sa Diyos daan ang hugaw ug ang hinlo. Naabay Sabala. giingon diha sa versikulo. I have 1 minute. Oo na, nagtanaw ko sa oras. Kisiparit daan sa Dios ang hugaw ug ang hinlo. Mao na nga ang unang Timoteo imong gigamit unsa to 2 Timoteo? Unang Timoteo 4 ngagtos 4 nagisgot na og pagkaon. Bible concept ang pagkaon gani or kanon kadto ng baka, kanding kadtong gitugot, ayaw i-insist diha ang baboy nga wa hisguti nga pagkaon. Hugaw na dulungtanan na. Isaya 66 sunugon ka. Miangkon ka na kay nga ang tanang butang gihimo sa Ginoo maayo ug miangkon ka nga ang baboy hinimo sa Ginoo. Mo nagisundan ta ka atong giingon nimo kanina nga mabasa ba? Mayo maka nga ang gisgutan diha ang mabasa diha kadto lang mga mananap nga limpyo. Apo tana, nagisgot ba diha o specific mananap nga limpyo nagisgot tanang binuhat sa Ginoo. Kapag diha lagi sa tanang maayo nga gibuhat sa Dios, kaya ang Dios may naghimo sa tanang mga mananap, maayo na atubangan sa Dios, pero naghimo siya balaod sa mga mananap nga ipakaon o dili ipakaon. Unya ang baboy, ang butiki, ang tuko, ang talukto o ang buhaya na belongs mga mananap nga hugaw o dili ipakaon ngadtos katawhan sa Dios. Ang butang og katawhan baga ka sa Dios kay di man kapatudlo unsay hugaw unsay hinlo. Ay kinini ang Ezekiel 44:23 ang katawhan sa Dios tudloan man unsay hugaw unsay hinlo nya ikaw di man ka magpatudlo ana ara gyud nimo ikaw mo desisyon ana. Sa tanano. So si Mr. Lot Chavez gipangutanan nako sa gaganina by virtue of creation kadto bang mananap nga gisgutan mi-declare pa ang Ginoo nato nga hugaw o mi-declare nga maayo. So naglisod siya ko ba? Pero ang klaro sa Biblia maugid niya ato babasa na during sa creation wala yun mag-declare ang Ginoo nga ang maong mananap hugaw, Mr. Lot Chavez. Akong basahon kay wa man ganinin mo tubaga nga klaro sumala sa
giingon sa balaang kasulatan. Kung sa may giingon din busa gibuhat sa Dios ang tanang matang sa magkahayupan o mga ihalas nga mananap, nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat o nalipay siya. Wa gyud maingon din sa kreasyon nga naghimo siya mananap o maingon siya nga dunay hugaw sa iyang gibuhat. Maingon siya nga maayo ang iyang gibuhat. Dayon, so wala gyud sa virtue of creation na hugaw na sila. Nani din sa Genesis, yaman tong isgotan tong Genesis. Genesis Kapitulo 9, versikulo 1, yang isgutan si Noah. Unsa may gisugo sa Dios sa unang bag-ong kaliwatan sa katawhan human sa luno. Mingon din mingon ang Dios, makakaon kamo sa tanang mananap ug sa lunhaw mga tanong, kay gitugyan ko kining tanan kaninyo aron mahimong pagkaon ninyo. Usa lamang kabutang ang kinahanglan, dili ninyo kanon, o kini mao ang karne nga may dugo pa, kay ang kinabuhi anaa man sa dugo. Unsang gisugo sa Ginoo kang Noah? Ang bag-ong katawhan human sa luno, makakaon kamo sa tanang mananap. Nganong tanang mananap man? Kay sa virtue of creation, kanang mananapa maayo na ug wala mag-declares ang Ginoo sa iyang creation nga may hugaw siyang gibuhat. Usa, ang sugo sa Ginoo, makakaon kamo sa tanang mananap. Unsa man la ang dili ipakaon, usa lang kabutang andi ninyo kanon, ang karne nga may dugo. So sa ato pa, sa virtue of creation, wala mag-declare ang Ginoo nga doon na say hugaw wa binuhat. Mingon siya, maayo ang iyang gibuhat. O mingon siya kang Noah, ang bag-ong kaliwatan sa katawhan, makakaon kamo sa tanan, gawas lang sa usa, kabutang nga di ipakaon ang dugo. Karon, miadto siya sa Levitical law. Kanang iyang gibasa nga mga hugaw by version na of Levitical law o dili ta under ni ana nga law. Kami mangaon ni og baboy, mga unsa pa nga pagkaon by virtue of creation man. Nikaon ta ni ana kay gihimo na sa Ginoo nga maayo. Nagkaon ta niya na by virtue of creation, not by virtue of Levitical law. Ang gihimo ni Mr. Chavez, midikso man siya. Midikso siya sa Levitico. Kining Levitico, Mr. Chavez, by virtue of Levitical law, dili ni para nimo, di ni para kang Noah. Wa man nimo basahan tarong siguro ning imong ipagbasa. For example, masahe tag isa ka verse. Wa gyud niya tarong nga og basa. Usa may giingon din ang baboy bisan tuod pikas ang kuko niini, dili man kini mousap sa kinaon, busa hugaw kini alang kaninyo. Isa man ang kaninyo. Itog ang ba ni Mr. Chavez, kung isa ng kaninyo, wa niya itog ang kamatuoran. Morning magtudlo-tudlo sila Biblia, dili nila itog ang tibuok kamatuoran. Pero kita itug-an man nato tibuok kamatuoran. Kinsa man ning kaninyo? Apil ba sa Mr. Chavez ini? Akong basahon ang Biblia, di ko magpatakag. Apil-apil nga ako'y labot. O 11:1-2. Unya ang Ginoo maingon kang Moises makaron, sultihi ang mga Israelita nga kining mosunod mo ang mga mananap nga mahimo ninyong kanon o prosedayon dito sa mga pagkaon nga gibawal alang na kang kinsa. Kanang kaninyo alang na kang kinsa, alang sa mga Israelita. Gitug-an ba ni Mr. Chavez? Wala. Wa niya itug-an. Dugangan nato ng bersikulo ha. Dinhi sa Deuteronomio Kapitulo 14.
Sabi giingon din Deuteronomio 14:2 kung na-appeal pa ini si Mr. Lord Chavez. Katawhan kamo nga balaan, iya kamo sa Ginoo nga inyong Dios, gipili o gipanag-iya kamo sa Ginoo, og walay laing katawhan sa kalibutan nga gihimo niya sa ingon. Ayaw kamo pagkaon sa bisan unsang pananap nga hugaw. Sa tanang katawhan sa ibabaw sa naong sa yuta, pila ka katawhan ang gipili sa Ginoo? Usa ka katawhan, ang bang tanang katawhan? Wala. Klaro ang Biblia kanang pulong mahugaw kini alang kaninyo, intended na sa Israel. Kana siya ibawal according to the virtue of Levitical law. Dili na apply sa tanan. Ngani dinhi sa Amplified Bible sa matong mamasa. Aplikado ba kana sa tanan? Mark chapter 7 verse 18 to 19. And he said to them, then are you also unintelligent and dull and without understanding? Do you not discern and say that whatever goes into a man from the outside cannot make him unhallowed or unclean? Since it does not reach and enter his heart, but only his digestive tract, and so passes on into the place designed to receive waste. Thus he was making and declaring all foods clean, that is abolishing the ceremonial distinction of the Levitical law. Nabasa, Biblia referensya akong nabasa nga gipahayag na nga hinlo o giabulis ang Levitical law. He was making and declaring all foods clean, that is abolishing the ceremonial distinction of the Levitical law. Unsa may hinloan? Ingon sa hinloan daw, ang hinlo na. Ano hinloan man mo hinlo kay hinlo naman. Ang hinloan katong hugaw. Dayon iyang gibasa kaganina ang Episo 2:12. Wag yun ang taon na ilahos ang versikulo 15. Nibasa kag 2:12 do. Bisa na sa record o 19. Nanong inuman kay labya na 17. Miingon ka nga ang hintel gisumpay na sa mga Hudiyo. Nang giunsa man nahitabo sa balaod, gihimo niyang versikulo 14 ta. Kay si Kristo gayud mao ang pakigdait. Gihimo niya ang mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo nga usa na lamang kakatawhan. Pinaagi sa iyang kamatayon, paminaw Mr. Lord Chavez, giguba niya ang paril nga nagbingkil nga nagulang kanila. Gihimo niyang walay bili ang balaod sa mga Hudiyo, lakip ang makasuguan ug ang makalagdaan niini gikan sa duha ka kaliwatan, mahimo nga usa na ka bag-ong katawhan sa ingon makabot ang pakigdait. So unsay nahitabo, giguba niya ang paril nga nagulang. Ang distinction kay kanang Levitical law mao na ang paghatag sa ginog distinction between sa Israel ngadto sa silingan nga mga nasod. Mao nang kanang pagkaon nga imong gipanglito hugaw na by virtue of Levitical law, dili siya hugaw by virtue of creation. Kay maayo man ang tanang gibuhat sa Ginoo, miangkon ka naman nga maayo. Mo bitaw nga idasunan ko ikaw dinhi sa unang Timoteo
miangko na siya nga ang baboy binuhat sa Ginoo o by virtue of creation maayo na. Kung dawato na nimo uban ang pagpasalamat, versikulo 5, gihinluan kini pinaagi sa pulong sa Dios ug sa pagampo. Mo nang magampo ta sa dihang mga unta, kini siguro sila mangaon og baboy di magampo. Mr. Lord Chavez, pag-ampo mo kumukaon mo baboy. Ang among pagkaon sa baboy, gikaon na mo ang nilutong baboy by virtue of creation, not by virtue of Levitical law. Kamu, ni kaon, di ko na mumukaon. Kaya naa sa Levitical law ko, tan-apil dahil mo da. O mo'y apil diha. I-prove sa diri nga apil mo. Maapil-apil ka o kay labot. So dili ko mo ingon na ako mukaon ko baboy dili by virtue of Levitical law. No, kay dili ko under sa Levitical law. And according sa word sa Ginoo, gihinluan pinaagi sa iyang pulong. O kung sa may giingon sa iyang pulong, thus he was making and declaring all foods clean, that is, abolishing the ceremonial distinction of the Levitical law. Kung moingon kag ang baboy dili pagkaon, ang inyong mga sabadista hingaon maganig baboy. So may giingon din sa mga Sabbath conference, ang mga sabadista nagtupad sila sa pagpanglingkod sa pagkaon og sud-ang baboy. Kung sila ni Ellen G. White nagkaon sa baboy by virtue of creation, wa sila isa. Nga may isa, kaysa creation, maayo man naghihimo sa Ginoo. Ang mga Israelita, kung mukaon sila baboy, under man sila sa virtue of the Levitical law, motong Isaias, manubag sila sa Ginoo. Wa man tasugua. Under the eka sa kung maghimong balao day ang India nga di pagkaon ng baka, mopil dahil ka nga Pilipino man ka. Sa India, bawal mo ka og baka kay bawal na sa ilang balaod by virtue of Indian law, bawal ang pagkaon og baka. Pero kung mukaon ko baka sa Pilipinas, dili man ko under sa Indian law, anong panaguton man ko ni mo anak. Ngunang pagtarong in taon mo basa-basa ang Biblia, sabta ninyo ang context. Dahil basa para ba siya sa ining gipadayag 18 doon? Nga naa ko no'y langgam nga hugaw, mananap nga mahugaw. Mr. Lord Chavez, pag-study o apocalyptic, simbolik pa na. Kanang langgam na dili man langgam nga literal. Ang langgam referado ng tao. Asa mabasa? Isaias 46:11. Si Cyrus gitawag siya langgam nga mandarakit. Gitawag siya banog nga mosakdo modakit. So ang langgam referado ng tao, simbolik man na. Ayaw ko basahin Revelation kasi simbolik na. Ang tanang hayop diha referado simbolikal. Si Kristo Leon sa tribo ni Juda. Si Kristo ang karnero. Kanang upat kabuhing binuhat sa langit ang naong baka na naong sa agila. Masimbolik man na. Kanang bis diha mananap nga pintas. Simbolik man na siya. Simbolik na siya. Kana siya ng mga mananap, dili na siya literal nga mananap. Kay kita, in virtue of creation, hinlo na siya. Kung nagipangutana, bitaw taga, by virtue of creation, declare pag Ginoo nga hugaw, wala magkaka-prove. Klaro man, ako gibasa, nga nakita sa Dios o miingon siya maayo. Naday maayo nga hugaw. Anong iyang manggipakaon dito sa
Genesis 9:1-3, makakaon ka mo sa tanang matang sa mananap. Ngano ipakaon man sa Ginoo? Kay by virtue of grace, wala pa man ang Levitikalo gihatag ng Levitikalo panahon ni Moses. So dili pa to under ang mga tao before kang Moses, pwede dito silang mukaog mananapisan unsa usa lang kaputang ang dili nila kanon matod sa Biblia ang karne nga may dugo. Pero the rest ang tanang mga hayop pwede kanon ngano man by virtue of creation maayo ang ihimo sa Ginoo ug wa gyud na nimo maguba nga kamatuoran nga ni-declare ang Ginoo nga may hugaw. Dito na mi-declare sa Levitikalo nga may hugaw. Paghatag og distinction sa Israel o sa mga Hudiyo. Pero sa Episo, sa dihang gihiusa na ang Hintil o ang Israel, gibungkag ng distinction. Time's up. Ipangutana. Okay, dahan salamat sa atong pagbabarog sa atong igsoon ato sa gikan kini sa affirmative side ngadto sa negative side sulod sa 10 minutos. Timer start now. Okay, dagan kayong salamat, Mr. Moderator. Ang tema, Brad Paul Lalima, pamatudaan ako nga ang mga mahugaw, nga mga mananap sa daang tugon, hugaw gihapon sa bag-ong tugon, sumala sa Biblia o mga referensya. Imo ning gisumpak ang akong tema kay akong mabasa o dili mabasa. Isupak nako by virtue of creation. Objection, Mr. Moderator. Objection. Isupak ka na, gitupak O ka. gani, objection, Mr. Moderator. Object man ko. Wa ko mangutana of by virtue sa creation. Mr. Ang Bakayag akong yung pa, tubot, egg to ba? objection, Pwede na objection. kategori ka. Objection, wa man ko nastima nato ng by virtue of creation. Rason ra na nimo. Dinhi ko sa tema, Mr. Moderator. Katong by virtue of creation, rason to niya. Wa to sa akong tema. Mauna nga nangutana ko niya, nga gisupak ba niya ang akong tema kay akong mabasa o dili mabasa? So, Brad Paul, sa isiyaman ng affirmative side. So, you are obliged to answer his question. Yes. Dili to kategorikal ha. Ang akong tubag mo ne. Sopa ko nga kanang mamananap ng gisgutan by virtue of creation hinlo na. Back by virtue of Levitical law. Mo na imo gi-probe. Objection, So Mr. dili Moderator. siya Objection. hugaw for the first place. Okay. Kung akong mabasa nga Ano hugaw, ba sa imong pangutana? mo lagi ni ang akong tema pamatudaan man ako nga ang mga mahugaw mananap sa daan. Hugaw sa bag-o wa ko mapamatuod diha o by virtue of creation. Ang akong pangutana mauni, gisupak ba nimo kay mabasa nako o gisupak nimo kay di mabasa? Gisupak lagi ta ka kay atong tema daang tugon ang Genesis 1 by creation na ana sa dang tugon giunhan ta ka kanang imong giingon nga mananap dili na hugaw by virtue of creation but by virtue of Levitical law nga wa kay apel hugaw na. Okay, sunod Sa pangutana. okay, So gisupak nimo sa daang tugon. Pero kung mabasa na ko sa bagong tugon nga dunay hugaw mananap, di na nimo supakon. Pero sabtang imong gibasa Objection, sa objection, Apocalyptic Mr. Moderator. Ayaw ko ito bagagisabta. Ako'y nangutana ni mo, ikaw mo yung sabot ron. Kaya ako may nangutana. Okay, sige. Muli akong pangutana, Mr. Moderator. Gisupak niya by virtue of creation dito sa daang tugon. Karon, kung mabasa na ako nga dunay hugaw mananap sa bagong tugon, di na ba niya supakon? Kaya mo man ay among tema. Tubag. Unang Timoteo 4:4 maayo ang Objection, tanang objection, ibuhat Mr. sa Ginoo. Objection. Ito ba ka? Objection, Mr. Moderator. Ayaw karatol, Brad Paul. Calm down ba? Kalma lang. Kalma lang. Muna akong pangutana. Ang tima ni mo, matod pa ni mo, gisugdan na yun ka. Nga gisupak ni mo kay by virtue of creation sa Old Testament. Muna gigawas ni mo ba? Karon, kung mabasa na ako, nga dunay mahugaw mananap sa bagong tugon, dili na ba ni mo supakon? Gisupak kanita ka kaysa Marcos 7 versikulo 19 nag-ingon, He was making and declaring all foods clean
that is abolishing the ceremonial distinction of the Levitical law. Bisan pababasa ni mga hugaw, gi-abolish naman ng Levitical law. Mao nang sa unang Timoteo 4:4, gihinluan sumala Objection, objection, Mr. Moderator. Wa lagi ko mangutana diha sa Marcos 7, Mr. Moderator. Clarification lang sa akong pangutana. Ang imong gipangutana kanina kung imo bang mabasa. Oo. Kay ani man ko, Mr. Moderator. Ang imong lento nga na pangutana kanina kung mabasa nimo sa bagong kasabutan supakon ba nimo imong pangutana Paul. Kay ani man Ang ko, Mr. tubag ni Moderator. Paul supak siya. So Okay. natubag na nyahuatan na mahuman siya kana may 1 minute. Okay. So kung mahuman siya, then proceed nila kasi pangutana kay natubag naman to ang iyang gisupak. Okay. Babalik ko na ako, Mr. Director, ha? Miingon si Brad Paul, bago pa lang, migawas siya ang baba, nga supak siya tungod kay by virtue of creation sa Old Testament lang. Yang nga kung di man nagpamatuod man kung ang hugaw mananap sa Old, hugaw gyapon sa bago, karon kung mabasa na ako sa bagong tugon, nga doon nagyapoy mga mahugaw mananap, supakon pa ba nimo o dili na? By virtue of Levitical law na. Okay. But according sa akong giprove, ang Levitical law gi-abolish na. Mo nang kumukaon na ka ng mananap maghihimo sa Ginoo nga maayo, kung magampo ka gihinluan na. So din nahugaw. So, Okay. Kung ako laging mabasa nga doon ay hugaw, wala lagi problema ng naay mabasa lagi ka sa Levitical law hugaw na. ako lagi. Kung ako mabasa Okay, sa bagong kung tugon, magpasupak ka na nga by virtue of Levitical law na ay hugaw. Okay. But ang Levitical law gi-abolish na according to the word Sa ato sa pa, wala Mark hugaw. 7:19. Gihinluan naman. Okay. Human sa paghinlo, pulong asa man mabasa nga hinluan. Ibasa na gani kagayon. Basa. Basa gani. Hatagan ka, Wala stop ka, ka. wala ka paminaw. Namin ako lang klarohon. Maayo ang tanan nga gibuhat sa Dios. Miangkon kagina nga ang baboy maayo. Kung dawato nimo kini uban ang pagpasalamat kay gihinluan kini. Okay. Pinaagi sa pulong sa Dios. O sa magiingon sa pulong sa Dios, City 19 San Marcos. He abolished the Levitical law. Okay. O ka nang mag-ampo lagi mo mga baboy by virtue of creation kan anak ninyo kaya mo Levitical law ang atong under mga sa Levitical i-abolish naman na mabasa naghinluan o sa milabat ni maghinluan naman ang imong giyon nga hugaw. Okay, sunod pangutana. Imong gigamit diha karon na maayo ang tanang gibuhat sa Dios. Oh. Karon akong pangutana, mabasa ba nimo diha sa kinini ang unang Timoteo 4:1-4 nga ang baboy maayo o gihinluan sa Dios? Mabasa ba diha? Miangko na kang ang baboy binuhat sa Ginoo maayo. Objection, Mr. Kung dawato Moderator. na Objection, nimo maayo, objection, Mr. gihinluan Moderator. na sa pulong sa Ginoo. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Okay, what is your objection? Ang akong pangutana, ako na siyang gisundan. Kay gi-insist man gud niya diya sa unang Timoteo 4:1-4 nga ang baboy kuno maayo. Akong pangutana, mabasa ba diha sa unang Timoteo 4:1-4 nga ang baboy maayo ug ipakaon sa Dios? Ang iyang Mabasa pagkakataon, diha? mabasa ba diha ang baboy maayo ipakaon? Mabasa kay ningon diri ang tanan nga gibuhat sa Ginoo. Okay. Gawas ko mo ang baboy di binuhat sa Ginoo kay di mabasa. Okay. Nauso magkataon na ang giangkon ka man nga ang Okay. tanan nga gibuhat sa laki pang baboy. Kung imo nang dawaton uban ang pagpasalamat, gihinluan na sa pulong sa Ginoo. Okay. Silbi sa Marcos og sa pagampo. Suwa na ihugaw kay hinlo naman. Sa ato pa mabasa lagi ana ang word Mabasa baboy. lagi. Okay, Tanan mabasa lagi na sa to Ginoo. moderator. Mr. Moderator, iyang giangkon nga mabasa ang baboy anang bersikulo ha. Atong ipabasa Mr. Moderator. No need naman ang pasal giangkon ka naman ang tanang gibuhat sa sumayo o ang baboy Okay. gibuhat sa Ginoo. Nano ba Sa ato pa paghinlo diha, wa nay mabasa nga ang baboy hugaw. Tanan, apel ang baboy katong tiki nimo ingon nimo. Okay. Apel na So to. di na mabasa nga ang baboy hugaw. Tanan lagi nga binuhat Okay. sa Ginoo nga maayo. Okay, karon kung mabasa na ko Gawas ko moingon ka nga ang tiki dili binuhat sa Ginoo Okay, baboy di Mr. binuhat. Moderator mao ni. Okay, nadungog ninyo ha. Excuse me, kamay ka lang. Asa may gamit ang itong rules nga 1 minute nga tubag o 1 minute pangutana. Pas pasa makadamo diha. Hala, karang maglangi mo ato sundo ni.
Patiwasan naman bro, patiwasan naman kay kanina ni patiwasan po ka na may itong timer, di ba bro? Na karmi ko ingnan niya nga 1 minute brad para indot ang timer nako kay texulti yun. So ato patiwasan ko bro niya na may 1 minute yung pangutana niya, ibang pangutana 1 minute po, niyan tubag 1 minute. Sunod naman nato para mahanay ba? Para maklaro gis mga tao. Okay. Please repeat your question. Okay, balik ko na ko, Mr. Moderator. Bago pa lang ipagawa siyang baba, sumala siyang gigamit, wala na kunoy hugaw. Unya iya pang gipuno-punuhan ang bersikulo og baboy. Ako siyang isundan, Mr. Moderator, nga doon na ba'y baboy diha mabasa. Matod niya, wala na lagi kay hinlo na. Karon, kung mabasa lagi nako nga ang baboy hugaw lang gihapon, human hinlo eh. Ang tubag rin ako, Mr. Chavez, paminaw. Ang mabasa na to, ang tanan nga gibuhat sa Dios. Mao lagi. Kung moingon ka nga ang baboy di binuhat sa Ginoo, wa mapil din eh. Pero na-accept ka naman nga ang baboy binuhat sa Ginoo, di maayo. Di yung kagaya maayo kagaya na. So kay maayo man, kung imo nang dawaton, kung sa mga pagdawat, pagkaon, ihinluan kini pinaagi sa pulong sa Dios o sa pagampo. Ihinluan, so tapos na gyud ang tema. Kaya ihugaw man, ihinluan naman dere. Mao lagi. Ipangutana lagi ta ka nga human ba sa paghinlo, wala na ba'y mabasa na ang baboy hugaw? Sa by virtue of Levitical Objection, law, Mr. Moderator, by objection. virtue of Levitical law, bisan basahon ani mo nga hugaw, Objection, Mr. Moderator. by virtue man ng ako sa creation, dili man na siya hugaw. Objection, For the Mr. first Moderator. Okay, Nangutana lagi ko objection. nimo nga human ba sa paghinlo, wala na ba'y mabasa nga hugaw? Wala ko mangutana og by virtue of His creation, Mr. Moderator. Muna yung akong pangutana. Kay hinlo naman di ay, wala na'y mabasa nga hugaw. Baboy. Ang baboy. Kana. Please answer the poll. Kung ang imong basahon ipadayag 18:2, Okay. apocalyptic na, symbolic na. Okay, dili. So, dili Dili na lagi absolutely karamo. true. Dili So, ko mubasa. Akong tubag maone. Akong tubag maone. Kanang imong giingom mabasa nimo diha nga hugaw, bisan pahuman na diri gihisgot nga dawaton nimo kahinluan. Nagpabilin gihapon nga wa maguba ang kamatuoran. Nga ang tanan nga gihimo sa Ginoo maayo kung dawaton na nimo bisan karon by virtue of creation, pasalamatan na nimo sa Ginoo, hinlo na siya. Okay, asa mabasa nga ang baboy o ang mahugaw mga mananap pasalamatan sa Dios mo hinlo siya. Kini, gibasa nako. Okay, basaha ha? Basahan ako. Nga ang mga mahugaw mananap, wa man na mag-isip og mahugaw mananap, Oy, imo ra magipunan. unsa man dang hinluan hugaw, unsa pa Okay. hinluan nato ang limpyo. Objection. Unsa na Objection, Mr. Moderator. mupangod Okay. sa logic. Objection lagi, Mr. Moderator. Akong balikan siya kaganina, Mr. Moderator. Nga mabasa ba niya nga ang baboy, mga mahugaw mananap, ampuan, may mahinlo na siya. Mabasa lagi. O ang tanan nga gibuhat sa Dios maayo, may angkon ka naman baboy binuhat sa Ginoo. Gawas og mayon ka dili ni binuhat. Okay. Kay di ni maapil. Gihinluan kini sa pulong sa Dios ug ang pagampo. Unsa man hinluan nimo ang limpyo? Okay. Unsa man Sunod pangutana. Matod nimo nga ang baboy maayo. Maayo siya kay ipakaon sa Dios o maayo siya kay dili ipakaon sa Dios? maayo na siya kung imong dawaton uban ang Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection. Wa ko mangutanag pasalamat, gisundan tika. Ang baboy ba maayo kay ipakaon sa Dios? With your own Maayo respect, kay dili ipakaon. Flo Chavez, gitubag na niya nga maayo. So, Maayo lagi ang akong why we need to object nga gitubag naman ang iyong pangutana nga maayo? itubag sa And Mr. he Moderator qualified- sa dili na ko pangutana. Moderator's time, please. Quiet. Gitubag niya ang imong pangutana nga maayo. Then he qualified. Then, asa may objection pa ni mo na? Okay, mo na Ayaw, ako pangutana. no. Ang imong style sa pag-object is not actually valid. Why? Itubag siya og maayo. Then he qualifies. Na-rule na to, daw, 1 minute qualification sa rule number 4. So ayaw i-interrupt ang iyang pag-qualify kay gitubag ang imuhang pangutana nga maayo.
So gitubag naman to. So naa siya right nga mo qualify bro. So ayo Okay. so object na nagtubag kay nagitubag naman to. So ang imong objection is not granted. Proceed na to. Okay. So ako nang ito bagno nga maayo man na by virtue of creation sa Genesis 9:1-3 may ano gino makakaon ka mo sa tanang mananap o sa langgam na inyo pwedeng kanon ang karne nga may dugo. So apel naman na masuk man na baboy mananap na o langgam. Okay, sunod pangutana. Sunod pangutana. Use your common sense. Sunod pangutana. Miingon ka kaganina nga ang gitudluan sa pagkaon o sa pagdili sa mga mahubang mananap ang Israel ra. Ningon ka kaganina. Karon pangutana. Nagingon man ni ang inyong pare o. Now, dosi ka pare, ingon dire o. We have to be well prepared so we can appreciate the values and virtues of God. We ang word nga gigamit ingon dire. Culture and social norms in the time of Jesus and until now, look down on dogs and pigs. They are both considered unclean. Pangutana, kinsa may baka ko ninyo, ikaw ang inyong pare. Sabta na. Okay, ay, objection, Mr. Moderator, objection. Objection. By virtue of Objection, objection, By objection. virtue of God's Objection. creation. Objection, Mr. Moderator. Okay, what is your objection, Murag? Ang iyang tubag, sabta na. Ang akong pangutana mao, niningon magud siya ka kanina. Brad Carlo, hilom lang ka diha. Kay linya lang o gusto ka, Proceed, ha? bro, proceed, bro, Linya lang. proceed, bro, proceed. Okay? Ay, Ngayon nag-interest. dire ang ilang libro, Mr. Moderator. We have to be prepared so we can appreciate the values and virtues of God. Ingon dire. Culture and social norms in the time of Jesus and until now, look down on dogs and pigs. They are both considered unclean. Ang pangutana mauni. Niingon ka kaganina nga ang Hudyo ra mao'y gididaan sa mga mahugang mananap karon kinsa may nagsulti ninyo sa tinuod ikaw o ang inyong pare kinsa na makak ninyong duha. Pero tigod na kasakto, brother. Pag imo lang pagsabot o masakto. Kaya ka na by virtue na of Levitical law. Okay. Not by virtue of God's creation. Makakaon kita hatang matang sa mananap 9:1 hangtod sa 3 Okay. sa Hineses. Okay, sunod Sa po tanan. Timoteo 4:4-5 maayo ang tanang gibuhat Okay. ng Ginoo. So kanang imo sabta na ang konteksto da kay amo na libre na inyo. Mo lagi. So pangutana. Pangutana. Giangko na nimo nga sakto ni pero imong gidumagan by virtue of Levitical law. Basaha ko no diha bi og do na by word by virtue of Levitical law kay kung wala namaka ka. Namaka Ako ka. dili ko obligado mo. Objection, objection, Mr. basa Moderator. na Objection, Mr. na Moderator. libro ngano man. Objection. Objection, Mr. Moderator. Objection. Okay, Kaya ngayon brother. siya na by virtue of Levitical law. Oh. Akong ipabasa nimo kung doon na by word diha na by virtue of Levitical law ang gisulti sa pare ninyo. Dosi ka ko pare nagsulti na. Kaya kung walay word nga by virtue of Levitical law, buti pasabot nga atubangan sa daghang mga tao na makaksipula 5. Basa, Mr. Moderator. Kay stagdaklak man. Ipabasa, Mr. Moderator. Kay gisupak niya. Katong lagi. Objection, Mr. Moderator. Ang debate dili ikahon ni moda sa Ursulang ka page. Objection, objection. Bible and reference man eh. Objection. Na naproibahan man ako sa Objection. Bible nga ang Objection. tanang mananap ipakaon. Dayon kung imo ning ampuan, gihinluan kini. Dili man na mo contradict Okay. sa akong gibasa gihinluan. Counter objection ko, Mr. Wa pa Moderator. man diha ampu eh. Okay. Counter objection. Kana nga mananap pag-ingon nimo nga hugaw, intindi na sa Levitical law. Objection, Mr. Moderator. Na by virtue of Okay. God's creation. Counter Kung objection imo nang ampu ana, mahinlo na sa Counter tulong. objection ko, Mr. Moderator. Ay, isa. Kining imuhang pag tubag or poll, unsa man ang poll? Nagtubag ka or nag-counter ka siyang objection? Ni object ko sa iyang pamahayag kay ikahon man ko niya diha. Ako, no, Dili, na. dili man na mo ang interpretation sa simbahan. Isa ra man na ka point. O diha ang buti pasagutan Okay. ng libro. Dili man na by virtue of
Bitso man nahibalo man Counter tanang objection, by virtue Mr. na Moderator. Leviticalo. Bisan di Counter pa na objection. nimo basahon Mr. Lo Chavez, by virtue of Leviticalo ang bot ipasabutan na. Counter objection. Ang clean yun na dito. Gisubak ba dito ka nga hugaw na sa Leviticalo? Pareha mi ni anang Objection, pare. objection, Pero ang objection. akong giprove nimo by virtue Sa ito palihoyo na ka sa gisultis yung pare na hugaw giday na. Ay, say, counter pa ka. Counter, Mr. Moderator. Namutaan na naman una. Okay, Mr. Moderator. Mao ba What's din? what's ba? Grabe, kung kay ka ng super ko na. Ano bro, ni ka mo counter mo ka. Yes. Once ka mo counter objection ka, dili ka intended nga mangutana. Wa pa maka ma-counter. So ang imo ha ani, wa pa matapang wa pa mo mag-ruling ari. So ang imo ani bro, unsa may mo counter, ayo pag-ask the objection. Unsa man imo counter. Okay, mauli sa Mr. Moderator. Nangutana ko niya ba kaganina nga kinsay baka ko ninyong duha kay nag-ingon maguga nga ang mga Hudi ray gitudloan, mga Hudiyo ray gitudloan sa mga mahugaw mananap. Unya kay ang ilang pari inyong pari dosi ka buok nag-ingon man ni nga ang baboy iro hugaw hangtod karon. Unya nangutana ko niya Mr. Moderator nga kinsay baka ko ninyong duha. Yan ingon siya nga by virtue of Levitical law. Mabasa ba niya ang word Levitical law? Ang iya Brad Paul, okay, tumaga Brad Paul. Ang iya Kaya kung dili mabasa ang word Levitical law, ikaw mo na makak dili inyong pare. Iyang gigamit ni Brad Paul nga, okay, rolling. Iyang gigamit ni as tawag na to o premise na Yes, Mr. Moderator. first premise niya, gibasa niya, nining maong libro Mantok nga. mo siya tangkalon niya. Ato ning tanawon sa ning libro ha, ayang gingon Brad Ralph nga pila to Brad, dunay dusi ka Dusi ka pare. Sikat anang pariat pat tanawa. Ato ipatanaw kay tayo man eh. O gani o na o, tanawa na yung pare niya o. Dusi ka buok na. Author ni or O utol o writer. Bo Sanchez malagre. Tanawa ka, o ba na ninyo po Sanchez unsang na Sige, niya. sige. So ang imong Isa na, English siya nila. na Brad Paul, nga dili Brad Paul, gingon man diri nga look down dogs and pigs. So they are both considered unclean. So Brad Paul, ang iyang pangutana Brad Paul, kinsa man kuno ang tuhuan or kanasayop ba ikaw ba or si kining maong libro? So mao tay yan dito Okay. ang pangutana. Sige Brad Ralph, proceed Okay, sa mo ni Mr. Moderator. Ni uyon lagi siya nga hugaw ko no, pero sa Levitical law. Mabasa pa din higa ang inyong pare, nag-refer nga ang baboy iro hugaw mga mananap diha sa Levitical law. Mabasa pa din mo man akong gigamit. Mabasa diha o dili? ang tubag ang among standing mo. Oh, objection, Mr. Moderator. Ayaw ko ikahon Ayaw, ang objection. libro. Objection. Ang among tubag mao ne. Objection. By virtue na of Leviticalo. Objection, Mr. Moderator. By virtue na of Leviticalo nga hugaw gyud na sa Leviticalo. Wa bitaw ta kasupaka nga dito sa Leviticalo hugaw na by virtue of Leviticalo. But by virtue of creation dili na siya hugaw. Ngano man mabasa siya sa unang Timoteo 4:4. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Mo man sa Moderator. kusang tubag. O nag-object naman ko. Kanina naman ka. Okay, maulagi niya akong pangutana, Mr. Moderator. Okay. Niingon lagi ko niya kaganina nga kinsay na makak ninyong duha kay inyong pare nagsulti man nga ang baboy, ang iro, hugaw mga mananap sa panahon ni Kristo hangtod karon. Unya karon niingon man ka nga ang Israel ri tudluan, unya gihidluan na nya nagsulti man inyong pare bag-o man lang ning libruhan inyo man ha. Karon kinsay na makak ninyong duha? 2019 ni gisuwat o. 2020. Karon, kinsa may namakak ninyong duha inyong pare, dosi ka buok o ikaw? Okay, Brad Paul. Ang tubag mo ni wa gyud ko mamaka ngano man naka-align ko sa Biblia nga kana nga pagdili Leviticalo na. So wa ko'y supak ana kay nakahibalo may standing sa Leviticalo na nga balaod. Until now. Sa Leviticalo even ang mga Hudiyo ron di pa sila makaon. Kay hugaw nila ang toro kay under sila sa Leviticalo. Kana manggod Mr. Chavez nga context na sa Leviticalo. Objection, Mr. Kaya kung Moderator. amo pa na official nga doctrine, di mga usaboy o iro. Sunod pangutana. Oh, Brad Ralph, ayan ang gitubag kanina ang imong pangutana. So, huwata ang maong 1 minute
nga 1 makatubag minute na, Mr. Moderator. Like, wa give mo 1 minute, bro. 1 minute na. Oh. Kung mahuman siya, bro, ay lang siya object eh. Basta gani, ang imuhang pangutana na tubag sa in the first sentence, ayaw na i-object pa itong iyang mga qualification. Kaya he have the right. Okay? So, last, 1 question and 1 answer. Amo lagi. Sa ato pa, ang inyong pari mauli na makak, ikaw na mo'y nasakto. Wa ko mamakak, wa ko na makakakumpare kaya nakasabot ko ang libro in the context na sa Jewish culture. Gibasa bitaw ni mo diha, until now ang Jewish culture nag-follow sa Levitical law. Pero kami, ang among standing as Catholic, mukaon mi og baboy by virtue of creation. Tas mag-ampo me kay matod sa unang Timoteo 4:4-5 gihinluan na kini sa pag-ampo. So kana nabasag dito culture sa mga Hudiyo. Ang norm sa mga Hudiyo, kung imo nang sabton nga libro, ang norm sa mga Hudiyo kinaiya nila ba ang ilang kultura nga hangtod ron until now hugaw na kanang dogs o pigs. Kay kung mao na ang official teaching, di unta po di mga onon kay until now man ka-unclean na. Ikaon magbaboy Okay, so by pumunta na. virtue of creation. Okay, time's up. Patungatagan sa masipag. Ato makita si Brad Lo Chavez nga out of context yun ang iyang mga argumento referensya. Kana magod nga libro, Norms o Culture na sa mga Hudiyo, even until now dito ko sa Israel, yes, duha ko si Mana dito. Mogod na ilang until now ugaw ng pigs and dogs. So dili na mao kay nakabasa lang kag until now. Imo na din ipahit nimo sa amo nga mao na among posisyon. Dili na official teaching na mo kay amo mukaon mig baboy kana ingon nimo nga mga gibawal by virtue man of creation. Kapag create sa Ginoo sa tanang mananap, bakit siya maingon nga og nakita sa Dios nga may hugaw, nakita sa Dios nga maayo. Morning kaming mga Katoliko, dili mi under-an ng Levitical law. So kanang imong gibasa katapusan nga libro, sabta na kay amo pa na nga libro na kami may nahibaluan na. So ako kung ipangutana ka ganina, nangita yung kag bersikulo na mapasa pag yun na baboy. Pero nahibuong ko nimo nga mitubag ka naman na ang baboy binuhat sa Ginoo. Ang tanan nga gibuhat sa Dios nga maayo. By virtue of creation, maayo ang tanan gibuhat sa Ginoo. Kung dawato nimo kini uban ang pagpasalamat, kay gihinluan kini pinaagi sa pulong sa Dios ug sa pag-ampo. Unsa man dayan gihinluan? Ang limpyo ang hugaw. Ilimpyuhan ang hugaw. Hugaw ni para sa Levitical law. O sumala din sa pulong ni Kristo din sa Marcos Kapitulo 7, ulong man ni Kristo sabi ang giingon, since it does not reach and enter his heart but only his digestive tract and so passes on into the place designed to receive waste. Ang musod sa atong baba ato ran ning ikakalibang. Kung sa may giingon ni Jesus, walay hugaw nga makasulod sa imong baba. He was making and declaring all foods ceremonially clean, that is abolishing the ceremonial distinction of the Levitical law. So kanang Levitical law sa Israel na, dayon kung ikaw Israelita, mahimo kang Kristiyanos, maipon ka na sa katawan sa Ginoo, matod sa Episo Kapitulo 2, 14 hangtod sa 15, 17, nga aron mahiusa tong Israel o Hudiyo, ibungkag ang paril nga nag-ulang. Kay kana manggod nga distinction, lakip ng Levitical law, mao na ang nakapasiparate sa Hudiyo mga Hintel. Ibungkag na nga balaod. So mao na nga
kay giabulis naman ang balao dili na ta under ana. Bisan ka ng mga Hudiyo nga nahimong Kristiyanos, di na sila under ana nga law. Pero kung Hudiyo ka, under ka. Mo nang mga Hudiyo ron nagpabilin silang di mo kaon. Kaya naman balaod man na para nila mahugaw kini alang kaninyo. Pero alang ka nato dili na siya mahugaw kay gikaon man nato na by virtue of creation. Kung nagpasalamat man ta sa buta nga atong ginakaon, kinsa may magsaway nato sa buta nga atong kanon. Sumala ni San Pablo dinhi sa unang Korinto miingon siya, kay nagpasalamat ako sa Dios alang sa akong pagkaon, nganong sawayon man ako mahitungod sa pagkaon nga akong gipasalamatan sa Dios. Once nga imong kaunon ang binuhat sa Dios nga by virtue of creation maayo, dawato na nimo uban ang pagpasalamat kanang pag-ampo nimo nga imong gihalad nato sa Ginoo matod sa unang Timoteo 4:4 kay gihinluan kini sa pulong sa Dios o sa pag-ampo. Ang very words ni Jesus diha sa 7:19 sa Marcos mo na nakapahinlo sa butang atong gikaon ug ang atong pagkaon ni ana nagpasalamat ta sa tinubdan niini. So mao na ang akong summary dining among debate karon ngano mukaon ang Katoliko not by virtue of Levitical law, mukaon me but by virtue of God's creation nga maayo ang tanan nga gibuhat sa Ginoo. Mao nga sa Genesis 9:1-3 si Noe miingnan sa Ginoo, makakaon ka mo sa tanang matang sa maranap. So, libre tang mukaon, kaya di man ta-under na ng Levitical law. Okay, atong hatagan sa masipag pagpak ato ison Brother Paul San Pablo Alima. Mga higalaw, mga kaigsunan, ang akong tema, ako yung napamatudan, gani kung inyong nakita sa akong pagpangutana kaganina mahitungod sa ilang libro, si Brad Paul, di siya musupak sa gisulti sa ilang pari. Pero sa Pilimero, waksyon sa supak sa gisulti sa ilang pari, nga ang baboy hugaw hangtod karon. Unya, pag-ura man yung gisuhat tuig 2020 raman yung gisuhat mga higalag, mga tuigsunan, ha? 2020 na. Ang ilang pari nagsulti nga ang baboy ero hugaw hangtod karon, mingon siya by virtue of Levitical law. Akong ipangutan na doon na ba'y mabasa niya nga by virtue of Levitical law? Huwag may nag-isgot og by virtue of Levitical law ang ilang pari. Mga higalaw, mga kaigsunan gani, gigamitan bagwi. Ang word nga wi, apil yun ta. Kaya kung sila na dito, di unta ang word nga gigamit. Mga higalaw, mga kaigsunan, mao na nga niining mga orasa, niining mga taknaa, ang negatibo, wa gyud kanigar sa tima sa afirmatibo, mga higalag, mga kaigsunan, nga ang mga mahugaw mananap, dili hugaw dito sa bagong tugon, sumala sa Biblia o mga referensya. Gani, gigamit sa Genesis nga ang tanang butang gihimo sa Dios maayo. Maayo bitaw tanang butang, panganod, langit, bituon, ubang planeta, kahoy, maayo. Sabton din nimo, ang kanuuna nimo. Tanang bulldozer, butang man na, kaon pugana. Dili ngunana higalag, mga kaigsunan. Diha sa tanang butang nga maayo, ang Dios dunay katuyuan nganong iya nang gihimo. Kay ngano man ang baboy, tikaon man nagtae, tikaon man nagbasura. Kung imong tanawon sa Google o sa Wikipedia, ingon diri sa Proverbio kapitulo 16 versikulo 4, ingon dinhi, ang tanang gihimo sa Ginoo na ay katuyuan. Tanawa tanang butang nga gihimo sa Dios dunay katuyuan. Mabitaw nga ang Dios naghimo og balaod sa mananap na ipakaon og dili pakaon tungod sa iyang katuyuan. Mga higala og mga kaigsunan, sumala sa Biblia og mga referensya. Gani, gamit yang Marcos 7 nga all meats, all foods. Sabton din nimo nga all foods, apil ang baboy diha. Sa pagbuhat sa Dios sa tanang pagkaon o ipakaon,
Ang baboy wala maapil sa pagkaon, wala maapil sa ipakaon, kay dito na nabutang sa hugaw o dulumtanan, mga higala o mga kaigsunan. Mingon siya, ang gihinluan, ang hugaw, wag yung kumingon ana. Nangutana siya na ako kung sa'y gihinluan. Mingon ko nga ang gihinluan, kadtong nahugawan. Kinsay nahugawan? Ang baboy wa na nahugawi, kundi hugaw yun na siya. Walay makakuha butang nga hugaw, gikan sa hinlo. Kaya ang hugaw, ang hinlo. Kinsay gihinluan? Atong tanawon o? Dire sa mao nga Biblia, atong tanawon o kinsay gihinluan ha? Ingon din eh. Buhat Kapitulo 10. Ingon din eh mga higala. Kinsay gihinluan? Ingon dire. Nagpasabot kini sa kaulahian nga nakasabot ra si Pedro sa kahulugan sa pananawong nakita niya nga ang mga mananap sa dakong habol nagpasabot di ay sa mga tao. Tanawa o, ang nakita ni Pedro di ay ang giluan sa Dios nga ang mananap sa dakong habol nagpasabot og tao. Ingon po din sila nga tao man nagmananap brad. Sa ato papagingon sa Dios nga tumindo gumihaw kumaong ka. Tao ang ipahiyaw ug mananap ang ipahiyaw. Wala nga, wala mo katuman ana. Kay tao man dayon mananap ang ipahiyaw, nganong mananap ra may inyong gihaw. Nya, tumindog ka Pedro, nganong magihaw mo paglingkod man mo. Wa ko kitag tao nga nagihaw baboy, nagparug. Ang naglingkod, mga higala, mga kaigsunan. Pag yung Biblia tumindog, di inigihaw magtindog mo, pero kasagaran magparug man. Mao na mga higala, mga kaigsunan, nga niining mga orasa, niining mga taknaa, ang afirmatibo nakapamatuod sa tima nga ang baboy hugaw gyud hangtod karon sumalas Biblia. Kaya naman ingon din niyo usay Leviticalo adlaw suko magisgot og Leviticalo atong tanawon no Isaiah 66 atong tanawon mga higala. Isaiah 66 15-17 by fire and sword he will punish all the people of the world. Kinsay ang silutan? Ang tanang katawhan sa kalibutan. Kinsa ni mga tawhana? Kadtong nagkaon og baboy, kadtong nagkaon og mga dulumtanan, mga ilaga, silutan inibalik sa Ginoo. Mo nang akong kaatbang kandidato na nis pagsilot sa Ginoo kay iya pang tumuan ang Ginoo nga baboy hinlo na kay kung hinlo pa wa nay silutan sa Ginoo. Mga higala ug mga kaigsunan, niining orasa ang tima ako napamatudaan nga ang baboy hugaw gyud hangtod karon bisan mas bagong tugon kay inigbalik sa Ginoo silutan sunogon ang nagkaon og baboy mo na nga pangunda na gintawon og dalima aron di mo masunog kay yung paring nagsulti baboy hugaw hangtod karon. Salamat kayo. Salamat. Oh, please shake hands both parties. Okay, yeah. Before that, bro, na makapicture mo bro. Picture ni palihog grade lo bro.